Gingong miyembro sa usa ka gun for hire group sa Davao del Norte, arestado sa gilusad nga operasyon sa CIDG. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, positibong nakuhaan og .45 nga baril ingon man improvised gun ang target sa maong operasyon. Ikaw na kay search warrant gikan sa Regional Trial Court, 11th Judicial Region. Pinaagi sa body camera sa operatiba sa CIDG Davao del Norte Field Unit na dokumento ang aktwal nga pagsilbi og search warrant sa target nga si Brendo Yunson, 42 anyos. Sa presensya sa mismong target ug barangay officials, gisulod sa personahe sa CIDG ang balay niini sa Purok 1C Barangay Malativas, Panabo City, Davao del Norte. Mismong ang target ang nagtudlo kung asa nakabutang ang iyang pusil. Asam tang dirita una sila naman kung pusil ito. Ano? Oh, dari. Andre. Sa kwarto nakita ang pusil niini sulod sa nakasabit nga sling bag. Nakumpiska sa target ang usa ka kalibre 45 nga pistola, magazine ug 12 ka buhing bala, duha ka Jolan gun ug marbles. Matud pa sa ato ang mga information na nagather nga kini si Brendo usa ka membro sa usa ka gun for hire. Nagalihok matud pa kini sa Davao del Norte ug ubang probinsya sa Davao Region. Kining maong ato ang arestado nga si Brendo de Gracia Yunson mag-atubang og complaint for violation of Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Law. Wala na mihatag og pahayag ang suspect. Sara, nanawagan ang CIDG ngadto sa mga nagkupot og dili lisensyadong baril nga i-surrender na kini sa ilang mga buhatan. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.